Hi! Kumusta? Ang maminaw ug magtuon? Makakaton. Kini si Teacher Helen kaninyo naghinam-hinam nga magtudlo. Aron walay bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang puruhan nga mamahimong malampuson. Kumusta mga kabataan? Karon magtuon na usab kita. Ang atong pagatunan walay lain kung dili ang mga parte o bahin sa istorya. Nasabtan ba ninyo ang mga istorya nga inyo nang nadunggan o inyong nabasa? Ang istorya aduna kini mga bahin o parte. Unsa man ang mga parte o bahin niini? Mao kana ang atong pagatun-an sa atong pagtulunan karon. Ha? Sige. Nakadungog na ba kamo og istorya? Nakadungog na ba mo og mga istorya nga istorya sa inyong maestra? Gibasa sa inyong maestra, sa inyong ate, sa inyong mama? O nakabasa na ba kamo og mga istorya sa libro? Kini mga bata, ang angay natong mahinumduman og matun-an nga ang usa ka istorya aduna kini parte o mga bahin. Sige, ato nang tun-an ang mga bahagi o mga bahin sa atong sa mga istorya nga atong kasagaran madungog og mabasa sa libro. Una, sayron usa nato kini. Okay, uluhan. Sa usa ka istorya aduna kini uluhan. Unsa pa ang anaa sa istorya? Karakter. Ang usa ka istorya adunay mga karakter o bida. Ikatulo, ang usa ka istorya adunay mga panghitabo. Busa ang mga bahin sa istorya nga atong pagatun-an karon mao ang uluhan, karakter o panghitabo. Okay, sayron usa nato og tun-an ang gitawag og uluhan. Unsa man kining uluhan? Usahay mangutana kita. Unsay uluhan sa atong istorya nga basahon karon, teacher? Usahay maingon ta. Unsay uluhan sa istorya nga ipabasa ni teacher sa ato? Mao kana ang uluhan. Unsa man kining uluhan? Importante ba? Kinahanglan ba nga masayran nato ang uluhan? Okay, karon atong tun-an. Unsa man kining uluhan? Uluhan mao ang gihisgutan sa istorya. Unsa daw mga bata? Kinahanglan masayran nato ang uluhan tungod kay dinhi sa uluhan nagalibot ang atong istorya. Ang uluhan makita kini sa taas sa atong istorya. Nakasulat kini sa dako nga mga letra. Unsay tawag ni adto mga bata? Uluhan. Timani, ikaduha. Ikaduha nga bahin o parte sa atong sa istorya nga atong pagatun-an mao ang karakter. Dili mamahimong usa ka istorya ang istorya kung walay karakter. Kinsa man kining mga karakter? Ang karakter mao ang tao. Mamahimo siyang pwede ang tao, hayop o mga butang nga nag-istorya nga nakita sa sugilanon o istorya. Sa isa ka sugilanon aduna kitay makita dinha nga
mga bida o karakter nga maoy naghatag og kinabuhi sa istorya. Ang ikatulo, mao ang panghitabo. Ang panghitabo mao ang mga nahitabo sa tibuok istorya. Okay, kinahanglan masayra nato sa mga panghitabo kon anus aman kini nahitabo ug asa kini nahitabo. Mao kana ang kasagaran nga atong ipangutana. Kanus aman nahitabo kining istorya nga atong gibasa? Asa man nahitabo kining istorya nga atong pagabasahon karon? Importante kaayo nga ato kining mahibal-an. Unsa gani ang tulo ka bahin sa istorya nga atong pagatun-an karon? Okay, una, uluhan, karakter, ug panghitabo. Mao kana ang mga bahin sa istorya. Karon mangutana kita. Unsa man ang atong angay mahibal-an kung mangutana kita, kanus-an nahitabo? Kinahanglan mahibal-an nato kung ang panahon, adlaw, oras kon, buntag, udto o gabii. Kung moingon usab kita, asa nahitabo? Kinahanglan masayran nato ang lugar, asa kini nahitabo ang istorya. Okay, sige. Karon, mga bata, ania karon ang atong istorya nga atong pagabasahon. Ang uluhan sa atong istorya mao ang bakasyon. Kini gisulat ni Jennifer O. Archaga. Sige, ato nang sugdan sa pagbasa. Sabado sa buntag, naghinam-hinam na ang pamilyang Duterte nga mubakasyon. Mubakasyon sila sa probinsya. Nanghipo si nanay ug mga dadunon. Nagdala si Inday sa iyang paboritong unlan. Taod-taod, nagsakay sila sa bus. Nagtan-aw sila sa mga tag-as nga mga bungtod, halapad nga kabasakan ug sa maanindot nga plaza na ilang naagian. Taod-taod, gigutom si Inday. Nagkaon siya sa iyang bawon nga adobo ug kinilaw nga puso sa saging. Pipila ka oras nangabot na sila sa ilang probinsya. Nag-amen dayon si Inday kanina ni Lolo o Lola. Nalipay kaayo sila Lolo o Lola sa ilang pag-abot. Nasabtan ba nato ang istorya nga atong nabasa? Sige. Atong utrohon sa pagbasa ug paminaw kamo pag-ayo aron matubag ninyo ang pangutana nga atong pagatubagon paghuman sa atong pagbasa. Sige, atong utrohon sa pagbasa. Bakasyon. Sinulat ni Jennifer O. Archaga. Sabado sa buntag, naghinam-hinam na ang pamilyang Duterte. Mubakasyon sila sa probinsya. Nanghipo si nanay sa mga dadunon. Nagdala si Inday sa iyang paboritong unlan. Taod-taod, nagsakay na sila sa bus. Nagtanaw sila sa mga taas nga bungtod, lapad nga basakan, ug sa maanindot nga plaza nga ilang naagian. Taod-taod, gigutom si Inday. Nagkaon siya sa ilang baon nga adobo ug kinilaw nga puso sa saging. Pipila ka oras ang milabay, nangabot na sila sa ilang probinsya.
Nag-amin dayon si Inday kanila ni lolo o lola. Nalipay kaayo sila lolo o lola sa ilang bakasyon. Okay, karon mga bata, atong tubagon. Karon atong pagatubagon ang mga pangutana nga atong nahimo. Sige, bahin sa istorya nga atong nakapunan ug atong nadunggan. Sige, aron atong mahibalaan kung naminaw kamo pag-aayo sa maong istorya. Unang pangutana, kinsa ang magbakasyon? Hinumduman pa ba ninyo? Kinsa man ang pamilya nga nangandam aron magbakasyon? Sila ang pamilyang Duterte. Ikaduhang pangutana, asa man sila muadto? Asa man sila muadto? Tama. Ang tubag, mubakasyon sila sa probinsya. Ikatulo nga pangutana, unsa ang ilang gisakyan padulong sa ilang lola o lolo? Ang tubag, bus. Sunod, ikaupat nga pangutana, kinsa ang unsa ang ilang mga naagian padulong didto? Sige daw, nakahinumdum pa ba mo? Naagian nila ang halapad nga, tama, halapad nga basakan. Unsa pa? Taas nga mga bungtod. Unsa pa? Maanindot nga plaza. Mao kini ang saktong tubag. Taas nga mga bungtod, lapad nga basakan, ug mga maanindot nga plaza. Sa ilang pagkakita niini, giganahan kaayo sila sa pagtanaw sa kaanindot sa ilang nakita. Ikalima, unsa ang mga gikaon ni Inday sa dihang siya gigutom? Sige, nakatag-an ba mo? O, nasayra na ninyo ang tubag. Ang tubag, adobo o kinilaw nga puso sa saging. Mukhaon ba ka mo ini? Mga bata, ang puso sa saging, usa-usab ka, masustansya nga pagkaon. Ika-unom nga pangutana, unsa ang gibuhat ni Inday pag-abot ngadto sa ilang lola ug lolo? Unsa? Pag-abot ni Inday? Yes, tama. Nag-amin dayon si Inday sa iyahang mga lolo o lola. Mao kana ang mga nahitabo sa mao kana ang mga tubag, saktong tubag sa mga pangutana nato bahin sa istorya. Nganuman nga kinahanglan kita nga mangutana sa mahitungod sa istorya nga atong nabasa o atong nadunggan, unsa man ang hinungdan niini. Nganuman nga kinahanglan mangutana gayud kita ug angay nato kining tubagon. Isa lang ang mahimong tubag ni ana aron masiguro nga nasabtan ang istorya nga atong nadungog ug atong nabasa. Sige, aduna kita'y pagahimuon nga. Okay, sunod, aduna kita'y pagahimuon nga. Okay ni. Maghimo kita og story web, na? Sige. May tungod sa unsa ang istorya. Kini ang mga karakter.
Kanus aman kini nahitabo? Asa nahitabo? Kini ang gitawag nga Venn diagram. Sa to nga makita nato ang lingin kung diin atong isulat o hibalon ang uluhan sa istorya nga atong nagdunggan kaganina lang. Sige, atong tan-awon kung atong kining matubag. Unsa ang uluhan sa istorya nga atong ibasa kaganina? Tubag, bakasyon. Sa uluhan, makita nato nga ang istorya naglibot ra gayon sa bakasyon. Unsay ilang gibuhat, unsay mga nahitabo. Una sila nagbakasyon hangtod nga niabot sila sa lugar nga ilang gustong bakasyonan. So mao kana ang uluhan. Ikaduha, kinsa man ang mga karakter. Naibalaan nato kaganina nga ang mga karakter mao kadtong tawo nga naghatag og kinabuhi sa istorya. Mga tao nga maoy nahimong bida sa istorya. So kinsa man ang mga karakter dinhi? Sila si nanay ug si inday ug lolo ug si lola. Okay. Kanus aman nahitabo ang istorya nga atong gibasa. Kanus akini nahitabo? Niadtong adlaw Sabado. Hinanglan gayud nga mahibal-an nato kanus akini nahitabo. Kanus aman kini nahitabo? Niadtong adlaw Sabado. Sunod, asa kini nahitabo? Sa probinsya. Nasabtan na nato karon ang usa ka istorya nga atong gipahayag pinaagi sa atong story web o Venn diagram. So, ang uluhan ana asa to nga nagpasabot nga ang mga karakter, ang mga panghitabo, asa nahitabo, naglibot ra gayud sa atong uluhan sa istorya. Dili kita mo gawas dihana sa atong istorya. Ana ara dinha. Okay. Moadto na kita sa atong mga pagpamalandong sa atong na katunan na. Sa gikaingon na ni teacher na atong tun-an ang mga parte o bahin sa istorya. Pipila sa mga bahin sa istorya nga atong gitun-an, mao ang uluhan, mga karakter, ug panghitabo. Sa ato pa, ang istorya adunay uluhan, adunay karakter, ug panghitabo. Mao ang mga parte sa usa ka istorya. Pwede na kamong maghimo og istorya kung aduna kamoy uluhan. Una, maghimo kamong uluhan. Magbuhat kamo og karakter, kinsa man ang karakter sa istorya nga imong pagahimuon, ug mga panghitabo. Sa ingon niya na, pwede na kamo nga makahimo na kamo og usa ka istorya. Sige mga bata, ato usang pamalandungon nga ang uluhan aron lubos o tinud-anay nato nga makatunan ang ato lang pirmi nga hinumduman og pamalandungan nga ang uluhan mao ang ulo sa istorya. Mahibal-an kung asa mahitungod ang istorya tungod sa uluhan. Makita ang uluhan sa taas nga bahin sa istorya ug mailhan kini dayon kay nakasulat kini sa dagko nga mga letra. Ikaduha, mao ang karakter. Ang karakter mao ang mga tawo nga nagdala sa istorya. Mamahimo sab kining tawo, hayop, butang o tanom nga mahimong nagaistorya o naghatag og kinabuhi sa usa ka
istorya. Okay, sila ang mamahimong bida o kontrabida, sila ang naghatag o kinabuhi sa istorya o sugilanon. Ang ikatulo, mao ang panghitabo. Ang panghitabo, ang mga panghitabo mao ang naghatag ka nato og impormasyon, no? Impormasyon aron masabtan nato ang problema nga gipaabot ka nato sa istorya o sugilanon aron mahatagan usab nato kini og opinyon og pagtulun-an sa atong kinabuhi. Okay. Sa panghitabo, kinahanglan magkasunod-sunod kini, no? Kinahanglan usab nga hinumduman nato labi na sa paghibalo sa mga panghitabo, kinahanglan nga kini masunod-sunod. Sa istorya, kinahanglan mahibal-an nato ang pagsunod-sunod sa mga panghitabo aron masabtan nato pag-ayo ang istorya nga atong gibasa ug nadunggan. Aron pwede sab kini natong maistorya pa sa ubang tawo nga gustong maminaw sa maong istorya. Ang panghitabo adunay unang panghitabo, sunod nga panghitabo ug ang katapusang mga panghitabo. Pinaagi niini atong lubos nga masabtan ang usa ka istorya. Karon nga bata, ato nang susihon kung ana aba kamoy nakatunan sa atong nahimong pagtuon karon. Okay, karon tubaga ang pangutana. Isulat ang letra sa saktong tubag sa inyong papel. Sige mga bata, iandam ang inyong lapis o papel aron makatubag kamo sa atong hamubo nga quiz, no? Sige daw, tan-awon ako be kung matubag ba ninyo kung aduna ba kamoy nakatunan sa atong leksyon o pagtulunan karon. Sige, ang inyo lamang buhaton, isulat lamang ang letra sa saktong tubag. Unya, ipacheck dayon kang mama ninyo, unya, paghuman sa atong video. Kaysa katapusang bahin sa atong video, ihatag o i-reveal ni teacher ang saktong tubag. Sige, una, hain ang uluhan sa istorya nga atong gibasa kaganina. A. Pamilyang Duterte. B. Bakasyon. C. Nanuroy. A, B, C. Isulat ang saktong tubag sa numero 1. Ikaduha nga numero. Unsa nga parte sa istorya ang musunod? Nanay, inday, lolo, og lola. Unsa man ni sila nga parte sa atong istorya? A. Mga karakter. B. Panghitabo. C. Uluhan. Unsa nga parte sa istorya ang mga musunod? Nanay, inday, lolo, ug lola. A. Mga karakter. B. Panghitabo. C. Uluhan. Sunod. Ikatulo nga numero. Ikatulo nga pangutana. Hain sa mga parte sa istorya o sugilanon ang makita sa taas nga bahin sa istorya o sugilanon. A. Mga karakter. B. Panghitabo. C. Uluhan. Hain nga parte sa istorya o sugilanon ang makita sa taas nga bahin sa istorya o sugilanon. A. Mga karakter. B. Panghitabo. C. Uluhan. Sulat dayon ang letra kung diin anaa ang saktong tubag. Ikaupat nga pangutana. Unsa nga parte sa istorya o sugilanon ang magsulti kanato sa mga panghitabo sa istorya?
A. Mga karakter. B. Panghitabo. C. Uluhan. Ikaupat nga pangutana, unsa nga parte sa istorya o sugilanon ang magsulti kanato sa mga panghitabo o nahitabo sa istorya. A. Mga karakter. B. Panghitabo. C. Uluhan. Ikalima o katapusang pangutana. Sa istorya nga atong nabasa, hain ang nagsulti sa mga panghitabo. A. Nanghipo si nanay sa mga danunon. B. Nanay, inday, lolo ug lola. C. Bakasyon. Sa istorya nga atong gibasa, hain ang nagsulti sa mga panghitabo. A. Nanghipo si nanay sa mga danunon. B. Nanay, inday, lolo ug lola. C. Bakasyon. Mga bata, itago sa ang inyong mga papel nga inyong gisulatan sa inyong tubag. Pagkahuman sa atong video, i-reveal na ni teacher ang tubag. Kunya, i-check ninyo, iwasto ninyo, or ihatag na ako ang susi sa pag-check aron makuha, aron may bala ninyo kung nakakuha mo og 100% score. Sige daw. Karon, mga bata, ang angay lamang natong timan-an sa atong leksyon nga atong nakapitan karon nga ang istorya di ay adunay uluhan, mga karakter ug mga panghitabo. Mao ang parte sa istorya. Hinumduman nato nga ang uluhan mao ang ulo sa istorya. May balaan kung asa kini o asa mahitungod ang istorya nga atong pagabasahon pinaagi sa uluhan. Makita ang uluhan sa itaas nga bahin sa atong istorya. Mailan kini dayon kay nakasulat sa dagko nga. Ikaduha, ang mga karakter. Ang mga karakter mao ang mga bida o nagalihok, nagaistorya sa atong istorya nga gibasa. Dili mamahimo ang usa ka istorya ug walay mga karakter. Sila ang naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon. Ikatulo, ang mga panghitabo. Ang panghitabo mao kana ang mga naghatag kanato og impormasyon unsa ang dagan sa istorya nga atong gibasa. Aron atong masabtan ug ato kining mahatagan og opinyon o pagtulunhan sa atong kinabuhi. Sa panghitabo, kinahanglan nga kini atong isunod-sunod. Ug aron ato kining masabtan, aron usab ato kining sulti pag-usab sa mga tao nga gusto nga maminaw sa atong istorya bahin sa ato nang nabasa. Okay, kinahanglan mahibalaan usab nato ang unang nahitabo, sunod nga mga panghitabo ug ang katapusan nga panghitabo. Karon mauna ang paghatag nato og saktong tubag. Mauna ang paghatag nato sa saktong tubag. Hain ang uluhan sa istorya nga atong gibasa. Ang tubag, bakasyon. Ikaduha, unsa nga parte sa istorya ang mga musunod? Nanay, tatay, lolo ug lola? Yan naman ang inyong papel. Ato nang i-check. Ang tubag kay mga karakter. Kaya kana diay si nanay, si inday, si lolo ug si lola mao ang mga tao nga gihisgutan sa istorya. Sila ang mga karakter. Ikatulo, hain sa mga parte sa istorya o sugilanon ang makita sa taas nga bahin sa istorya. Kini ang A. Mga karakter. B. Panghitabo. C. Ulungan. Walay lain kung dili ang tubag kay letter C. Ulungan. Ikaupat nga pangutana. Unsa nga parte sa istorya o sugilanon ang magsulti kanato sa mga nahitabo sa istorya? A. Mga karakter. B. Panghitabo. C. Ulungan. Ang tubag
panghitabo. Ikalima og katapusan. Sa istorya nga atong nabasa, hain ang nagsulti sa mga panghitabo. A. Nanghipos si nanay sa mga dad-unon. B. Nanay, inday, lolo ug lola. C. Bakasyon. Ang saktong tubag, letrang A. Nanghipos si nanay sa mga dad-unon. Okay. So, ino nang na-check. Kinsa man ang nakakuha og 100. 5/5. Nagpasabot. Kung nakakuha ka mo og 5/5, nagpasabot nga naminaw gayud kamo sa atong mga pagtulunan. Okay? So, salamat sa inyong pagtan-aw og pwede na kamo nga maghimo og mga istorya, no? Gamit lamang ang mga parte nga inyong nakatunan na kinahanglan adunay ulungan, mga karakter o mga panghitabo. So, mga bata, salamat kaayo sa inyong pagtan-aw sa atong mga pagtulunan karon. Salamat kaayo tungod kay nagka-interest kamo nga magkat-on. Okay. Ang mga bata na padayon sa pagtuon, aduna gayud sila'y makatunan. Busa mga bata, kung kini nga leksyon inyong nagustuhan, aron makatunan usab sa inyong mga amiga o mga classmates, amigo, kung gusto ninyo nga sila man usab makakaton, i-share ninyo kining atong mga educational videos nga atong na-upload sa ato ang YouTube. Mao kini ang atong channel MTB. Pagbasa sa Sinugbuanong Binisaya, i-search lang ninyo ang MTB Sinugbuanong Binisaya. Mao kana ang atong channel. Pag nakita ninyo nga makita ninyo mauna ang ato ang mga lessons o mga videos nga atong gi-upload. So, busa mga bata, kung inyo ning nagustuhan, pwede mo nga mag-comment sa baba aron ma-inspire pod si Teacher Helen nga maghimo pa og daghang mga videos. Mga bata, timan-an nato ang padayon nato nga magpagtuon aduna gayud kitay makatunan. Ug maulang kadto, daghang salamat sa inyong pagtanaw. God bless!